Uy! Na ano ang punintawhan na? Puro man ginipirmi akong makita inig adto na ko sa mantay ko nagbirahan akong tanglad nga labong kayo ken. Guba gini yang nung gini. Sus. Jesus. Napa yung palingi-lingi? Jesus pahupo-hupo. Sus. Oh, nihangad na pud sa akong saging. Di pa kakakuhaan na, di ba pa naita? Bunga. Oh, no. Hoy! Nibalik na sad ka. Ikaw ra ba to nga nasakpan na sadya? Di yung gamot tabang ba? Kung manakpan, dili kisig pangurat. Pangurat sumata ka ni, kuratan ini mo? Kita ka ni? Nagkapanangit na kisa magiging sa inyo di ko. Mangilapat lugar ko ako panangit. Kisa mo gini mo gipananghiran nga ako ramay sa dre. Hindi ka itong babae nga nasa balkon. Kisa mo gunang bayhana, yawas po nintawhan na nga. Oh, isus, una, musukol kita ka ni, musukol ka ni. Murag kung sa kadagan atong kakuaon nga. Sa nintawhan na nga, kisa mo gipananghiran nga, ulit ako ko ramay sa dre. Nalagi babae dito, kapanangit ko. Kisa mo gunang bayhana. Kapanangit ko. Ambot lang basta ka nasa balkon, no? Ay, naana sa mong style. Murag ipon na mong style sa una ba? Nga nasakpan ta ka. Makasakop, mangurat. Oo, sige. Testing ka ni kuha. Di ba? One hit delete yung ka ni akong gidala karon. Sige, kuha. Kuha na yun. Isa lang good. Kuha gani. Testing ka ni kuha. Guba yun na yung liog ron. Eh, mo na ako. Okay, alanganin mo kayo na ako. Siya po.